O karon na ang sumpay niya itong sugilanon, ang karibal kong lulo. Yay. Unsa magana Tuklatan ka tanang tawiti sa bako. Giga sa dana eh. Mura maging kabungkagon. Siya. Mura maglain ng akong duday nila. Kaya manapits ka naman. Importante nga muhab-hab kita mayo karon. Why limit ning atong kaon karon? Pitch. Sugan ako. Siyo ay. Ay, sasag ko. Basta sa bitaw ko, bitch. Nakalimutan ko sa kabusog ko. Come on. Hey, wait there. Sir, diarangin yung bill, sir. Diara sa bang inyong bill, sir. Ha? Bill? Ano naman ni Bill nga? Usaraman niya, Juan, usaraman niya among bill din. Kanda ang akong bayad. Wait there. Kadit lang, Greg. Anong nalahi maning usa nga? Kaubar mo ta? Alahi, oy. Inyo man ang order. Kini ang amuan ni Lolita Uginda. Lahi sab ng inyo. Usa? Unsa? Uyawa ko dahi ani. Bro, Greg, uwar ba mi kwarta din? Tapri lang muna da. Bayaran na niya, tika. Bayaran lagi ka na mo. Naaman ko dinitasyo. Pila man ang bayranan? 10,000 man ni kapin. Kwan ka na pahuwa mo lang nako na sila Lita. Ako rin mo tapalan na. Sige, waiter. Tutukan ka. Ay, pila na bayad ang ila. Swertihan ni mo, daday, no? Kinaama kay anak nga nagustuhan ni Greggy. Ay, maulagi unta, Toribia. Pero unsa unta man nga, ang akong anak, wa mo sa gusto ni Guryo. Ay, pasabta siya, daday. Napabor kaayo mo kung si Greggy, maoy imong mahimong umagad. Kay bulahan mo sa tanang bulahan, kay instant adudahan na mo. Ay, maulagi unta, pero kay baho ka. Makadaghan na ako gipasabot ang akong anak-anak. Sige na kong ingon niya nga ipasabot na sa Guryo. Pero, mubaliban mo siya. Ay, sos. Kung ako pa anak doon na. Pagsangkiigin na siguro na ako ba? Awa. Ay, sa kiki. Kisi-kisi gina niya ni mo, Turibs. Ay, hay kay maayo, ikaw na lang, daday. Ako. Ikaw na lang. Ako? Oh. Aw, di siya magsangkiig. Babahakilin niya. Ay, nakatanaw naman ako, no? Kusgan para ba na si Greggy? Wa pa malunat. Kusog anak niya. Inya-inya sa man ikaw. Sukol ka. Ay, Sukol ka. Hoy, Turebs ha. Pastilan. Kung wa pa lang si Felix, Turebs. Oh. Ay, ako na nang giibid-ibiras, Guryo. Di ka na makaginawan ako. Ay, pagbuwag na lang mo ni Felix, uy. Total, mas gwapo pa man siguro kaysa si mong bana ba? Giluod na ko ni Felix. Ay, kay, dili manut brush. Ew! Lagi. Ay, pausapag bayabas. Bayabas. Oh, Ay, uy, tulips, abi ni mo. Kung parehas pa ko kasiksi ni mo. Ako ginantintalos, Guryo ba? Bala na magbuwag ng Felix. ay, sayo naman gud ang pagpaseksi, daday. Unsa-unsaon man. Ay, kung gusto ka, kada buntag mo, dungan ka na kong exercise. Layo ra tulo kasi mana, mapurma na nagbalik ang imong hawak-awa. Maulian pa ba ka ning akong lawas nga? Mura naman yung baril to, Ribs. Ay, maulian pa na, uy. Basta dili lang yung kamuhunong og exercise. Kung gusto ka, ugma, sugdan na yun nato. Apil kung magsumba ko. Okay. Gi. Magsumpa ta to, Ribs. Unya, unsa na, Nel? Sa kabuang nga gining isyu, te. Nanluod mga akong gihangyo nga 2,000 ray atong pasiunang ihatag. Ha? Nanluod? Gamay rin ko kay rin.
Mato dia 5,000 ko no. Inamaw man ang iya. Ang iyang trabaho, unta. Nga iyang guruyon, papaulion ng iyang igsuon. Unya, mangayo 5,000. Bahala siya nila eh. Proceed ta sa atong plan B. Sa may plan B na to. Katulagi. Pangulitaw history biya. Parang makontrol ni mo siya. Isura sa danang imong gisugo na ko rin eh. Lisod. Ngita na kataglaing tao nga atong pabuhaton anang misyon na. Di ba daw eh? Lisod kay na dramaho story biya kay makapawas gana. Tiguang pa, igat pag yung kayo. Sustinihe lang una na. Tiyo-tiyo, bitaw ni nga to. Di bitaw ni mo na tinudon. Unyag pananglit di siya ganahan ako eh. Still lang istorya. Imposible kayo di siya ganahan ni mo eh. Macho ba ya ganil? Muna'y ampay ni Toribia. Pero ayaw ka bala ka. Palamian na na itong istorya biya. Ha? Tabangan ako. O pasalig. Nga kung kamoy magkadayon, ako'y muhatag ninyo og 5 million og house and lot. Marom na gusto ng Toribia ba? Ilalog simba kong musugot no? Askay-skayan lang ganin mo. Ang importante, nga makontrol na to siya. Unya di na siya maghimo og kasamok din sa amo. Kay kung di ka na to na siya makontrol, mas sino mapugos ko paghimo og butang nga. Di ulit maayo, nga to niya. Nala sige. Areglado rin. Ako na baton. Paskang! Ano yan? Nasas Paskang. Ba't ka malituha si mong lolo siya, oy? Lagi. Gusto yun niya nga mauwawan ko sa tubangan nila ni Lolita. O kamong. Bakit silong ka? Iya. Grabe gini pagdumot ni mo siya, oy. Bitaw, sa tinaw lang, Pits, no? Luyo, ining akong pahiyo magkatawan ni bati yung kong kasuko ni Lolo. Dako yung kayo ang akong kayubos niya. O kamong. Yun na, marag doon ako'y hinumduman atong sa to. Loyo, ining pahiyong og katawa. Oh. Murag ako'y hinumduman aning nipo sa FB. Mga tayo. Sa minumduman mo. Ay, nagdumot sa kaanan niya, siyo? Ha? Nagdumot sa kaniya? Oh. Wa man ko magdumot, Pets. Naglagot lang yung ko kung anong wa ko niya to eh. Wala na. Pastilan. Nganong wa yun siya kalaban ako. Nganong tuwa siya mito sa mga chismis ng istorya. Muna akong ikaragutan niya, Pets. Nasuko man sa gawd ka kala siya mo sabot ka to. Da, wa ka sabot. Sagot, Akong basic na ipasabot pon. nimo, kana siya. Nasuko man sa gud na siya nimo. Kay karibal man gud mong duha. Ha? Di man na siya gusto nga dunay lang manglitaw ni Lolita. Mabaw kayo ng katarungan na, Pets, ay. 5 katuig ko spisuan. Wa yun ko mainumdum nga miduaw na sila nako. Ikaw lagi akong nabiliban, Pets. Kay halos kada buwan, muduaw dyan ka na ako dito. Aw, siyempre. Amigo ko ta. Unya, nasayo sa biyo ko tinuod siyo. Nga inusinti ka. Inusinti dite. Inusinti dite. May adlaw ra gyud sila, Pits. May adlaw ra. May adlaw ra gyud nga makabaos ko sa kapalaran. Mulutaw ra gyud unya ang tinuod kung kinsay tinud-anay nga kriminal. Oh, come on. Pangadilong. Naluoy yung tasyo ni Pipito gahapon daw, uy. Grabe rasad kay slulugor yung nga iyang papayro na itong gikaon na itong gahapon sa restaurant. Bitaw gaw. Basta ko nakuratan ko sing gibuhat. Mabagyo mawa ang iyang pagdumot ni tasyo, gaw. Wa pagid daw. Pero gaw, usa na katinuod nga, wala man dahi kuno na ang kuna si tasyo nga apo ni Luluguryo. Di man dahi kuno na siya anak ni Noy Binundo. Na, ambot lang ko noon si tinuod anak gaw. Mao man sa ako nadunggan nga istorya ba? Kung tinuod ng sinagop si Tasyo, labing siguro, naibawag na si Luluguryo kung kinsay iyang tinuod na nga ginikanan. Aw, malakmit. Kung tinuod ang istorya ha. Wa pa magiskot si Luluguryo bahin anang isyu ha? Wa man ko makadungog ginoon nga nagiskot si Luluguryo anak kaw. Hinoon ang iyang perming isulti nga si Tasyo, kriminal gid lagi kuno. Mauna. Ay, pastila no? Naa naman untay desisyon sa korte pero wa man gihapon mutuo sila nga inosente si Tasyo. Bitaw. Pero ambot ko nga no, eh. Pero gaw,
Ang miduot man yun ni Tasyo aron mapasanginlan siya, si Renato man yun. Ang ako man ganing nahibawan nga, si Renato mo ikusog kaayo na napi sa uban, nga si Tasyo, sinagop ko no. Na, ambot sa das Renato gaw uy. Wasa ko makasabot anak niya kon nganong giduot pa gid ni Stasyo. Nga igsuon man unta na sila. Pero sa tinuod lang gaw no, di ba, dugay na ko si kigsulti nimo nga, si Tasyo o si Renato, lahi rasad yun kaayog dagway. O bitaw gaw. May pagkataas man og naong og suwang si Renato. Unya sigahon pagyud nga ta. Pero si Tasyo mo duol og dagway sa iyang amahan kani adto nga si Anhing Binundo. May Binundo ba? Bitaw, huwag ka na mabali. Basin ka hinuon og si Renato, maoy sinagop. Unya, iya rang gipahid ni Tasyo. Na, ambot lang kahagaw ko nun si tinuod ana. Labing siguro, mas naibaw din as lulugorios tinuod. Kay apuhan gud siya. Naibaw gud siya kung kinsa tinuod anay niyang apo. Aw tingali. Sila na ginahibaw anang tanan gaw kuno sa may tinuod. Kumidyahi unya kuno na upang utanas lulugoryo gaw. Kung kinsa gid tinuod anay ang apo niyas duha. Nakahuna-huna pa ako anak gaw. Pohon. Ako gid unyang istoryahon si Greggy pangutan-on ako anak. Pastilan sa danang lulugoryo Magpa Greggy sa gina siya. Ikaw ra bagyo iyang gitripan gaw. Maulagi. Dali ra ba kayo masuko gaw kung doon nila imo bisita dinhi? Na, yo kay tiguang nga. Feeling batanon kaayo. Ako na lang nagdisabot gaw kay tiguang na lagi. Nya gaw. Wa man kana nimo sila pauli nga wa kay uyab. Wa gaw Ako nagituyo gaw. Kaya aron dili sila makaingon nga doon ako gipabura nila. Basta ang ako magtaga nilang tanan patas ra gyud. Hasta ba si Renato may padayon paghapon og pangulitaw nimo? Uy. Pero abi nimo gaw kana si Renato. Sekreto ra gyud kay na iyang pagpangulitaw nako. Wa ba nakahibaw si lulugoryo niya nga nangulitaw sa na si Renato nimo? Ambot lang sad kahagaw. Wa sa ko kasiguro kun wa ba gyud na mahibaw si Lulugoryo ana. Pero imposible kaayo Kadugay nang nangulitaw ni Renato nimo. Siya rug wa gyud na mahibaw si lulugoryo. Na, sila ra gyud nahibaw anang tanan gaw. Basta ako, patas ra gyud kung mitagad nilang tanan. Kutob sa mangulitaw nako, ako gyud ang giayo sila pagtagad. Pero gaw, tug-adi ko na tinuod. Kinsa man gyud kaha sa tanang nanguyab nimo ang imong nagustuhan. Nakapili na gyud kanila kung kinsay umaabot nimong sugton. Ha, gaw? Hasta ba si Renato may padayon paghapon og pangulitaw nimo? Uy. Pero abi nimo gaw kana si Renato. Sekreto ra gyud kay na iyang pagpangulitaw nako. Wa ba nakahibaw si lulugoryo niya nga nangulitaw sa na si Renato nimo? Ambot ang sad kahagaw. Wa sa ko kasiguro kun wa ba gyud na mahibaw si Lulugoryo ana. Pero imposible kaayo Kadugay nang nangulitaw ni Renato nimo. Siya rug wa gyud na mahibaw si lulugoryo. Na, sila ra gyud nahibaw anang tanan gaw. Basta ako, patas ra gyud kung mitagad nilang tanan. Kutob sa mangulitaw nako, ako gyud ang giayo sila pagtagad. Pero gaw, tug-adi ko na tinuod. Kinsa man gyud kaha sa tanang nanguyab nimo ang imong nagustuhan. Nakapili na gyud kanila kung kinsay umaabot nimong sugton. Ha, gaw? Sa tanan nga nangulitaw nimo gaw ba, naabag gyud kay napilian nga imong sugton pohon? Na, wa pa gyud ka uy. Nahibaw ba gyud ka nga gusto pa gyud kong human og eskwela. Wa pa gyud ko anang una-una akon kinsay akong sugton nila. Believe ko nimo gaw da. Kay wa pa gyud na sa imong una-una. Kay ngano ikaw kaw? Naguna-una na day ka ana? Wa pa Pero nagdagot magugong nanay tatay. Kaya mas lay plano nga pahumanon kog eskwela. Gusto magani nila nga paminyoon ako. Di ba nagsabot naman ta nga mag-working student tagaw? O di ba mo apply ta og scholarship? Maulagi unta niya akong gusto. Pero si nanay og tatay manggod. Gusto na gyud nila nga magminyo ako nuko. Ang makalagot pa gyud kay gusto nila Amerikano akong minyoan. Kinigits tiyo og tiya ba? Lahi po na sila da. Lagi? Mas nakaday bitaw ko yung Felix og daday. Kay mas nagunahuna pa sila nga makahuman katunga. Bisan tuod og badlongon si nanay gaw no. Pero nagunahon gid gihapon na siya nga makatiwas gugos pagtuon. Mao lagi. Mas may palagi kagaw. Actually, actually pa. Sakala. Kung gusto nimo gaw, mahimo bayagid nimo. Kay naagos lulukuryo nga dugay na kay nagsigig agda nimo nga pahumanon yung kanyang eskwela. Na, nagliktay lang gyud ko anang tanyag-tanyag ni Lulugoryo gaw. Kay kuyaw kay nang tigwa nga gaw kun imong dawaton ang iyang tanyag. Kay mangayo ang ginabaws. Kuyahuan ko kay basin unya buy-buyo niya tagalit ini. Bitaw gaw Mas may ginang mahuman tapuhon sa pag-eskwela.
Bastas ka ugalingon lang ginatong pagpaningkamot. Maogid gaw. Ay, pastilan. Guilty mag-ias, ha? Nagpikini maniluo na sila nagsumba. Eh, pastilan din taon ng daday. Saka, Pagkakunot ng iyong sampot. saka kung kabuhay ko kita. Itahan lang ito ka maestro Ribia rin kay Bicho, nanapay purma ang lawas niya, hugot magyunong pamanit. Pero mailhan na yun nga. Tigo ang na, Nel. O, lagi. Kunya, Nel. Sugda na ni mo pang itaos, Toribia. Ay, siguro na patukunsahon ako. Ayaw dugay na. Eh, samukan ako ng dagway Toribia. Kung suktor gani ka na niya, tatang niya na sa inyo. Baya, no? Ako yung dadon. Uy, basig adto na sa kanya hinuna magsamo-samo. Ay, agwantaha lang una. Total, kulitaw pa mansab ka. Pastilan. Ay, sige, reklamo ko, Nel. Sundan lang ganing akong gisugo ni mo. Gusto kong awa na idaghang langas. Kay basin o i-booking na niya hinuunta na niya. Ngadto ni Lolo. Na! Lain ra ba kayo nagbatasan ng akong apuhan kay basin og ako na sabon niya dumtan na na. Kung magkita na ko bintarin, ako niya kaya ng Daigas Toribia. Yan na ibo kunuhay kunuhay. Uy, kanang murag yung tinuod ha? Ay, abtik ba yan na story biyan? Ayaw lagi. Ako rin bahala na. Sa Nel, kay kining imong pagsakripisyo uban ako. Naagid unya kita kong premyo. Gikan ako nga madawat. Basta. Nag-una gyud ka sa akong listahan nga mahimong bulahan, Nel. Oo, kita ka, Lita. Kita ka. Wa na'y kuyaw ang atong palibot. Kananig daga mga pulis o mga tanod nga nag-roving ka sa adlaw. O bitaw, Greggy. Ay, maogi na gusto na kong ihangyo sa dunta nimo nga kung mahimo ba. Dili lang nimo pugan sila si Tasyo o Pipito nga mosuroy din sa amo. Nay, pasensya na kayo, Kalita. Pasensya na gyud kayo. Bitaw man ko na nako kay para rasam na sa inyo seguridad din Ilabi na gyud nimo. Naibaw na ba yakas isyo ni Tasyo? Naglipok pa ya ko ninyo, Greggy. Kay imbis nga naanay hukom sa korte nga inosente si Tasyo ba, inyo maghihapon siyang gidumtan. Ay, nasayop. Di man na pagdumot ang amo niya, Lita. Kana ba, panagana lang ba? Kay stinood lang. Ako og si Renato, dako gyud ang among pagtuo nga siya nagpatay ni Binundo. Naaman mi mga ebidensya nga ligon kayo, Lita. Kung ligon pa ang inyong mga ebidensya, nga nung man mo tuhoy sa korte. Ha? Ay, tungod sa ubang technical issues, Lita. Pero ka nagagawasan ron ni Tasyo, wa na magpasabotoy nga absuelto na gina siya. May posibilidad ba na mabalik rin sa espresuhan? Labi na nga, ni-apilar man Miss Korte sa Korte Suprema, sa hukom sa huwes din sa ato. Taluoy sa di Tasyo. Pero mas luoy ang akong anak nga iyang gipatay. Pasalo ako nga nangutanag ko nimo ini ha, Greggy. Kaming tanan din nasubok gid kaayo sa nahitabo sa inyong pamilya. Wala kaso, Lita. Wala kaso. May katungod sa mo nga may bawo yun sa tinuoray. Pasensya na gid kaayo ka, Greg. Basta ako, pupabor gid ko sa tinuod. Wa ko'y laing giampo nga unta. Matagan og tinud-anay nga hustisya ang kamatayon ni Noy Binundo. Direspeto o gitahod nako ang imong opinion, Lita. O hangyo lang unta nako nimo ba? Nga unta, patas kang motratar nga to ni Tasyo. Og dili nimo siya pugnan nga moduol diri sa amo. Ay, may husband nga gwapo. Uy. Naunsa ko ka na, day. Nga ko nga nagbikini ka. Ay, gikan man ming nag-zumba ni Toribia.
tanawa. Sexy na ko, Felix. Uy, ginoo ko ni mo, daday. Uhahay. Asa gutang pa ita ang imong kasiksi nga. Nangunot naman ang imong mga panit. Pat, usay nang gunot, ha? Usay nang gunot. Taon sa ni mo, daday. Pagilis ko rito, ha? Kay mauwaw taon ka. Uy, na. Sus, naatangkas pa ni May ni Bayguryo, uy. Uy, kay ngano mandi ay, ha? Kay ngano. Nag-exercise naman kong gikan. Mao gani, ha? Nagtapis lang ang taka kay lain na kita naon. We, nganong may anhimang kaaron lang manaway nako. Ang angan kay nagpasaway ka man sad. O sabay imong toyo. Uy, hinaya ko ang tingog nimo. Kay dili ni atong panimay. O sa lagi imong toyo. Ay, kuan ba ka lang. Naalanganin ko sa kong kwarta. Na ako'y tapanan sa ilang ninit. Bawa na ka. Pahumas ko diya, be. 2,000 lang. Ako yan ang bayran. Buwang ka diya, Felix, Ay, ay. ha? Wa, pagani ko sweldo, he? Wala ka advance ni Bayguryo. Why? Muutang mo advance nga. Bago pagani ko sa trabaho din, eh. Yung sa ulam lang yun eh. Kaya usabay mo gastuhan, ha? Ang kwarta man god nga igpapalit og switch sa waterproofing, ako nagasto. Uy, unsa man na, Felix? Ha? Unsa na? Nagpabadlong sa diay ka. O sa may gagastuhan mo? Hala no, mong tanang kagunsa, ha? Kung siya akong gustuhan, gipalit ako bugas sa tuwa. Kaya wala tayo bugas. Ikaw, no? Kusog kay kang manaway na ko nga bisyos ako. Unya karon, anhi ka magsamok na ako. Kay manghuam kang kwarta. Ay namasin lang ko. Oh, wala sa ko gastuhan kwarta sa sugal. Ay, wa ko. Kwarta din hiyo. Wa. Pagita dito. Ha? Pagita kay imo ng responsibilidad. Ay, anin lang ha. So ayaw gangyos Bayguryo kung musugot bang mo advance ka. Ay, ayaw kong Ani na? tudlo ang imong tinanggaw, Felix. Imo man ang tinuyuan. Ikasul ba na imong problema? Ay, bida ni mo, oy. May lagang ikaw da. Oo. Pero kinila ka usa nga. Mamarahin ko ni mo. Daghamin mo yaw-yaw. Rin ako, ay. Uhay. Merisi. Amang tawhana. Kusog kay manaway. Yan manghuam na to. He! Bala ka na kayo magpasiksip ako din eh. Oh, Pets. Labot na tayo ka, Pets. Oh, come on. Baguhay lang gid siya. Og tuwa di ay nagkita mi ni Mario. Isa Mario. Dili Super Mario. Mario, ang katabang ko ninyo. Aw, si Mario, Rek. Kumusta naman siya? Okay na siya. Pero kibaw ka, doon ako ibalita ni mo. Pahawan, Pets. Mato ni Mario, na ako nagikuha nga bagong katabang si Renato. Oh, more than na balita. Oh, come on. Di pa na mausyo. Huwag ba kumahuman? Oh, sige. Humanaw na. Mator ni Mario siyo, ang babae ko nung katabang tiguang igat ko, no? Unsa? T.I. Unsa tiguang igat? Igat, tigi ko na nga tiguang. Mo ko na yung personal caregiver ni Lolo ni mo. Sige ko na og hilot sa buko-buko. Sa halos tibok, lawas ni Noy Corneo. Oh, mau ba? Oh, may noon. Oh, come on. Bangag kayo lang. Pero, doon na may laing kahulugan ka sabtan si Mario siyo. Unsa mga Pets? Matod ni Mario, murag ko no gituyo og hire nila katong tiguang nga igat. Aron ko no, maibog si Lolo Goryo ni mo sa babae. Oh, mas mayor ginoon. Pero abi ni mo siyo, ang gisulti baya ni Mario, mausay atong hunahuna, tukad pa kreto. Ngaon sa man? Nalimot kayo ng style ni Renato. Gusto siya nga si Lolo ni mo, dili naman ninguha nga to ni Lolita. Kaya ron, siya rin makasolo og angko ni Lita. Oh, mau bitaw no. Kwan, dugay naman tang nahibaw na gud. Pero nalimot ka nga, wag na siya. Mo angko ni Lolo ni mo nga naninguha sab siya ni Lita. Ay, huwam ko malimot na Pets. Oy, nagkasabot kay ko sa tanang liho ko kinaiya ni Renato. O di na sa kumahibungan na, Pets. Kay si Lolo man say problema kay bisag nanibaw na sab siya. Magpabutabungol mo sad po. Maon po na siya. Bahala na siya. Oh, come on. Kinang mga moves ni Renato siya ba? Oh. Style bulok na siya, style bulok. Klaro mo kayo ba nga hasta ka?
Ha? Iyang gidaot og gidutaan sa tanan aron maguba ang dungog sa imong pagkatao. Gidutan ko sa daprin sa bungbong nga wala na ka-ultrasound. Oh, kana. Pangag sa ilong. Pangag sa ilong. O kamo. Murag mao gyud. Ah, say murag mao. Wala na ka-ultrasound. Kay gidutan nagmas bungbong. Mao gyud kayo. Sa ako nang giingon ni Musyo. Ah, Kining tanan. Ha? Minarunong nga plano ni Renato aron siya'y muguwang mananaog ining inyong pagrival sa pag-angkon sa gugma ni Lolita. O kining tanan natong mga obserbasyon siya, mausab ni ang nabantayan nila ni Mario. Sa tanan kunom nga mga katabang ninyo dito sa inyo. Mo na nabantayan. O galing lang. Takom lang ang ilang mga baba kay nahadlok sila ni Renato. oh. Na may ginuos lang ipits. Maabot ra lagi ang tukmang tak nga mabutyag ra gyud unya ang tanan. Oh, come on. Pangagaylaw! O kining tanan natong mga obserbasyon siya, mausab ni ang nabantayan nila ni Mario. Sa tanan kunom nga mga katabang ninyo dito sa inyo. Mo na nabantayan. O galing lang. Takom lang ang ilang mga baba kay nahadlok sila ni Renato. Oh. Na may ginuos lang ipits. Maabot ra lagi ang tukmang tak nga mabutyag ra gyud unya ang tanan. Oh, come on. Pangagaylaw! Pero, abi ni Musyo, no? Ang makaluluoy gid ini ang imong lolo. Oh, come on. Tinood bitaw na, Pits. Bisag naglago tuod kay ko ni Lolo nga wa gyud ko niya paminawa, pero nagkunahuna gyud ko niya permi. Og nagampo ko nga walang untay daw utang may tabon niya. Diki, Tidik. daghan kayo. Daghan kayo ang namiligro ining sitwasyon na siyo. Di ni katiyaw-tiyawan ang nahitabo sa imong amahan kaniadto. Ug hangtod karon, naapagyapon ang dakong hulga ninyo. O posible pa, na madamay ang mga inosente kasama nako. Ilang binagid ni Lolita nga pwede sa mabiktima ni Renato. Ah, HP. HP? Di ba HP? Dili. HP unsa man na? Hinuon, Pits. Ay. Ah, ganyan murag return to tragedy tani na. Ay, wa manggod wa mangyog ko mo kumpiyansa ini ba? Di sa gyud ko mo surrender sa akong pagpaninguhan ni Lolita kay di ba ko Pets? Bisag pirmi kong gibalibaran ni Lolita na sayod ko nga naa siya gitaguang pagbatid rin ako. Oh, come on. Kurek ka dyan, siyo. Kurek ka dyan. O nga di gyud ko kumpiyansa. Ako ang panalipdan si Lolita nga di mabiktima ni Renato. Hasta sa si Lolo, maninguha gyud ko nga magkabalik ang maayo namong kabubuton. Kanang gitso. Mao yan ay husto ni mong buhaton. No retreat, no surrender na nga kuwapits. Oh, come on. Kana! Ibaw ko nga alanganin kayo ang akong sitwasyon. Pero di gyud ko magpalupig, bisag unsa pa'y mahitabo. Oh, come on. Unsa man ang gusto nimong isulti nako, Junel, ha? Imo na sa kong tambagan aron sundo nako si Renato? Dili na mao, Trebs. Way labot si Renato ining atong sikreto nga istoryahan ron. Sikreto? Unsa pa ko ng sikreto ha ba? Kuan ba? Kini ato-ato lang ni Toribia ba? Ay na pagsulti ining ato suban, ha? Sige. Isulti dayon kinaminaw ko. Bitaw, Trebs, upadayag lang kuning mas tinuod nga siksi jud kay ka. Maura din na imong isulti nako. Sexy man gyud ko. O bitaw, siksi lagi ka. Unya, kuan hugot pag yung kayo ang imong mga panit. Oy, Junel. Ayaw ko ging na nga naibog ka nako. Di ako stiguang. Hoy. Nganong gitutukan man ko nimog maayo, Junel? Trebs, pasaylo ako. Mupadayag lang yung ko sa tinud-anay na kong pagbati. Diha nimo. Oh. I love you very much. Ha? Unsa to? Nahigugma ko nimo, Trebs. Uy, halain taon. Uy, naibog yun ka nako, Junel. O lagi, Trebs. Ay. Aray. Naunsa ko kagay mo naman inoong kong gitampro. Ayaw kog binuangi, Junel. Ngano ko tang nakagusto man ka nako nga kapobre ni mo? Nga naman ni pobre, Trebs. Di man sa kahimtang sukdon ang tinud-anay nga gugma. Ang importante nga seryoso ug lunlon kong pagbati ug gugma diha nimo. Uy, kahilas. Biya ni mong manulti, Junel. Nang libaw tuloy akong balhibo ni mo. Aron ka masayod, ha? Ludon ko og mga tao nga sama ni mo. Unsa? Wa kay angay nga mahigugman ako, Junel. Tepa una, Trebs, ha?
Oh, Ano masuko man hinuon ka na ko nga seryoso man kong nipadayag sa kong gibati dani mo. paghilom! Ayaw kong panguyabi kay dili ko mapatol ang mga tao nga batignaong. Pero Sige ron, sige. Kung napagani kay isulti, kay sumbong iti ka ni Greggy. Ipanabi ti kasatanan nga nangulitaw ka na ako. unsa? Butang eh. Hey, namang siguro sakit ng tigwa nga. Di kalit man hinuon og kasuko nga way igong rason. Dinakal yan. Nagpakauaw lang yun kadaday. Kinsa may mong gipasiksihan dito sa ilang baygoryo, ha? Nga nagbikini-bikini ka man dito. Ay, agoy. Pastilan, maya ka, Felix. Nagselos ka na? Silos mo Weh. taon. Oh, unsa ko silos? Nga namang silos mo ko nga. Tiguang man ka. Badia ay! Anya, be, nga nung mas tuko masab kabi kon magbikini ko. Wa ko masuko. Oh, nahibongan ko nimo. Kung nga nung nagbikini-bikini ka nga, ang imong lawas, way angay. Luod. Luod kita naon nga murag baril ba nga. Kalang kurangot na kayo, kurangot. Wewe! Ano, kahinawayos! Bakukang! Wa ka matanaw sa imong kaugalingon, Felix. Mas luod ka patanaw anang imong dagway. Nga murag sinukas agta! Naapay ilong nimo nga nagburot. Ay, Nga ay. murag tabaw nga wa kabuto. Agoy. Baya no! Tay, tay. Ako no naminaw ra gyud ko. Ganihan ra gyud kong gialingugmugan sa inyong lalis do. May mo pagdili na mo mag-away kay mautos mga silingan. Nay, badlungan nag imong amahan nga magsilos mas lugar. Oy, nagsilos na ko. Badiha, ay, badiha, oy. Nasuko lang ka nako. Kay wati ka mahatagid kwarta. Imo pag ginay paagid sa kusuko kung anong nabitin nito. Ay na lang ta, Felix. Kay kung ako gani maglagot na. Biyaan tagod ka. Ilisan ta kang Amerikano. Wow! Pintahan na lang ron siyo. Ha? Kaya ano mga tanod ng mga polis nga nakatang diya sa unahan padung sa ilang lolita. Oh, come on. Ngo ba? May noon, Pitch. Onya. Ano man? Nakitaan sa nako itong usa ka tanod. Nya, matod niya. Libre na kurutang makaduol sa ilang lolita. Ana siya. Arang-arang. Nakaamgo siguro sila nga dito maayo ang ilang gibuhat. Gani. Supak mo dos balaod siyo ang ilang gibuhat. Kay tiyaw mo? Ha? Kita rin ang ilang gibantayan. Para di lang kita makaduol dito. Dako bitaw ka itong tinumto. Oh, come on. Binuang yan. Pwede sila madawat sa ilang gimo. Ayaw. Uy, Ay. Yun na. Yun na mo nagtingog maroon ni Lolo Guryo. Bitaw siya. Murag sinoy kuryo yan. Kakreos pa siya. Kaya akong kanaog diri silong. Oh, Greg. Ha, naman lagi ka. Sumaya mo may kalagan ni mo. Oh, come on. Ni agyod ko tasyo. Kay gusto kong makigistorya ni mo. Oh, samaya itong storyahan, Greg. May tungod ni Lolita. Oh, mau ba? Kaya nga naman dahil sa Lolita. Importante kayo ni nga tong hisgutan karon. Gusto na ko. Kay painamdam ni mo og balik. Nga dugay na tikang gaingnan nga di na yung kamudool ni Lolita. Pero permigyo ko ni mong gisupak. Pastilan mo, Greg. Oh, come on. Urag diagyo ka masayop anang bayna. Unsay na sayop? Dako kay nang sayop. Big mistake. Kay kung gugma na ganing isgutan, wa na yun ay but-anay. Nagpaila lang yun nga mianhi ka kay nahadlok na kang daan nga ako'y makadama ni Lolita. Oh, come on. Unsa? Ikaw ang makadama? Way. Nagdamgo ka tasyo. Way di ko madlok ni mo, doy. Doy, ibaw ka doy, way ko madlok, doy. Ang rason rayon nga palikayon tikan Lolita kay di ko gusto nga maduhigan ang dungog niya
tungod lang nimo. Wah! O nga nung may katawa man ka. Ay, Binuwa mo ng katarungan na, Grady boy. O, come on. Ang kuna na lang, nanahadlok ka. Sports lang good ta. May the best man win. Oh, come on. Kung kinsay sugto na tungduhan ni Lolita, mudawat tas kapildihan. Wala good tayo butan ay. Kay, masago magbuot nimo kung mamisita ka sa ila. oy. Paminaw, Oh, kung mosunod lang unta ka sa akong gisulti karon nimo. Mimog, hatagan ti kag dakong kantidad. Basta likayan na lang yun nimos, Lolita. di lagi ko, Greg. Di isag minilyon pa na ang imong ihatag na ako. Di ko kumdawat na. Di na ko ibaylo ang akong gugma ngadto ni Lolita. Oh, come on. Sigurado yun ka. Magkigribal yun ka na ako. Wey, Mino, balansiya mayo, kasyo. Balansiya, sayang kayo ang dakong kay gayunan na akong gitanyag ni mo karon. Ug kausar gani siya manuktok ug wa na mo sunod pa ini. Naibaw ko, nagkinanglan kay kagkwartado. Pero kung magmagahi yun ka, di man magmahayo ka stibook ni mong kinabuhi. Kaya ako ipanigulo ni mo na ako ragyo'y makaangkon ni Lolita. Saman, katapos ang pangutana. Oh. Mudawat ka sa akong tanyag o dili? Tubag! Animal ka ng tigwanga eh. Gitamparos pa ko, gikasabaan pa ko. Uy, yung sabihin mo siya sa pag-discarte nga, gitamparos naman ni noon ka. Di pa daya gagugong, nagugma ko niya, nasuko man noon. Ora na yung magisulti o niya. Nasuko na yun siya, so may igong rason. Oo, nasuko siya kay bati ko nung kugnaw. Amaw. Binuang ng istoryahan nil. Bidablagot gani ko. Mura na gani hinoon ko og na-challenge sa iyang gihagit na ko ron. Husto. Nakasabot na ko nil. Sumay mo nasabtan rin. Nakasabot ko kung anong nagpasuko-suko siya ni mo. Iya nagituyo. Aron, madasig kag samot. Mo ba? Oo! Nagpasuko-suko na. Kunya ang kahulugan na itong gitamparos ka niya. Ang buti pasabotad to. Nagdako siya gusto ni mo. Yatis ra. Lagi! Kaya tinoon niya gisulti eh. Nabatik kag naong. Pihing man tugag ko, pero gwapo mo kay kanil. Mo ba rin? Oo. Elang kadiskaris na yun, El. At least, nasugda na ni mo. Padayon lang yun. Kay, ako rin ang follow-upan si Toribia. Nindot na ipakita nga response diyan ni mo. Positive kay ko, anak. Sugton ragyog ka, anang Toribia. Nah, nanginit na ba ko rin? Basinog tinud-o na hinuon ako na siya. Katilaw ginunin ako ng tigwanga. Amay mo, usog imong tinudo, Nil. Ako'y mo gasto sa inyong kasal. Kung kamog niya magkadayon. Nahagit ko yun rin. Basta, masuway ginin ako ng tigwanga. And ayan guys, nungan na to ang part 4 sa ang karibal kong Lulu. Tulok episodes ang inyong nadunggan guys, no? O sa mga nagsubaybay ani, thank you so much guys. So asahan ninyo guys, no, 2 to 3 videos na atong upload diri, no, para dili kayo madugay. Kay kung lugayon na to guys, no, murag boring no nya, makalimtan na po na to ang sumpay. Papyaw lang ko na mati sa drama guys, no, tungod sa kabisi di na ko no maato og paminaw tanan. And today is August 14. It's anti-despiras na ron guys, no, sa among barangay.
pero murag wala pagyapoy ganap, no? Walang ganap kay Antidisperas pa man, ambot lang gaugma guys, no, sa Bispiras og sa kapistahan mismo. May pang uban guys, no, pero ang uban nagbibo-bibo na, pero I think dili bibo ang ako. Pista guys, kay crisis ang panahon. Crisis guys, minus tag view diri no sa atong YouTube channel. Anyway, starting today or tomorrow guys, magsugod na kog upload no sa atong Pikas channel ang Dodong Variety Show, no, kay medyo napasagda na gyud siya guys, no. Sayang man gud pud kayo biyaan guys, ug aduna na tay 20,000 subscribers dito so far. Upload ko guys, no, og daghan dito, I think dito na ako ibalis guys ang compilation, no, sa drama nga Handumanan, Solirano og Pasultihon. Yes, ibalis na to dito guys, no. Og naibag-ong drama guys ang Monyeka. Yes guys, dito tanong mag-upload og drama nga Monyeka. Kudos sa mga nagsubaybay anak, no, tungod kay continuation lamang guys tong atong i-upload dito, dili gyud ta makasugod, no, sa pinakaunang episode. Continuation lamang siya, no. Trabahoon na nako siya guys, kay kinahanglan magud pud ano nga naatay backup channel guys, og nag-email na ang nag-email na guys ang AdSense nga wala na kuno koy activity guys sa akong AdSense account. Syempre for almost 2 years na pud baya guys, no, nga suspended siya mo nang wala na yung activities ang akong AdSense dito guys. Mo nang hopefully inyo kong paminawon makitaan po ninyo dito guys, no, tong ginaingon ko na ganina ang drama guys nga Handumanan, Soliran og Pasultihon, no, compilation dito na madunggan ninyo sa Dodong Variety Show og bag-ong drama no nga Monyeka. Pero dili mi na siya bag-o guys, no, bagong upload nato dito. So maora to guys, no, ang atong kwaon nga drama, no, diri kay nakita man gud po nako nga gamay kay views, no, ang kini nga drama guys, ang atong compilation. Maunang ibalis nato dito kay gon jud kaayo ang channel guys, no, nga mapasagda na lang. Og onya guys, biburo, no, sa among Pikas munisipyo guys, kay adunay Reynanan Habungan or Miss Habungan, no, og dunay mga national celebrities, no, ang adto guys, like Cindy Ubinita, siya pala, no, ang Miss Intercontinental 2021. Then Angelica Lopez, Miss International Philippines 2023, og Kirk Popiolik, no, top 5 sa Miss Queen International. O daghan pa tong mga national celebrities guys, no. Munang I think adto ko dito guys, no, para saksihan og hopefully ato pong ma-vlog, no. So I think that's all for today guys. Again, this is Dodong. See you, no, sa Pikas channel pohon ang Dodong Variety Show. Thank you so much and God bless us all. Okay. So mag-end pala ta guys in 6 minutes. So murag dito na mag-drama dito guys, no, wala na tayo intro outro, no. Wala na intro outro. Wala na intro. Dito na ta guys sa drama dito, no, og kuan. Og diretso na sa outro na lang ta maghimog vlog.
Miss Philippines. So, mga na to guys. Thank you so much kay mag-edit pa tano sa kini nga drama.